pagkuha og mga dokumento sa Office of the City Assessors sama sa tax declaration sa mga property dinhi sa syudad sa Subo, mas paspas ug dali na unya human sugda na nila ang pag-implement sa digitalization ug online services. Aniya ang balita. Kipaubo sa Digital Tax Map Control Role kon TMCR training using GIS kon Geographic Information System nitong Pebrero 27 hangtod 28 niining tuiga sa Bayfront Hotel ang mga tax mappers and appraisers sa Office of the City Assessors aron mopalambo ang ilang kahibalo, kinaiya o kahanas para mas mapadangat pa nila ang serbisyo ngadto sa publiko nga nagbayad og buhis. Matod ni City Assessor Dr. Maria Teresa Rosel, kagamit ang GIS, mahibaw-an gyud ang accurate nga location sa mga properties e labi na kadto magpa-assess sa ilang property ug ang pagkuha og tax declaration. Kani nga training ato ning gipahigayon kay dako kayo tabang not just sa atong internal nga mga requirements no, but also most especially sa atong mga taxpayers kay mas mapadali ang pagpadangat sa serbisyo labi na sa atong mga tax mappers and appraisers, labi na katong mga owners sa mga properties, land, building and machinery nga nag-apply sa atoa og mga tax declaration. Kay kini siya with the aid of information technology, with the aid of Industrial Revolution 4.0 and sa atong digital transformation nga gipanguluhan sa atong Langdong Mayor Michael Lopez Rama, inubanan sa atong Vice Mayor Raymond Alvin Neri Garcia. So mas mapadali unta ang atong pagproseso sa atong dokumento relative sa atong mga tax declaration sa atong mga propriedad diri sa City of Cebu. Nitambong sab sa maong kalihukan si Vice Mayor Raymond Garcia kinsa nakadayeg sa maong programa sa City Assessors dunga sa pasalig nga anda mo suporta ang konseho ngadto nila. Iyang gipahimug-atan ang papel sa Office of the City Assessor ilabi na sa revenue generation para sa syudad o ang pagkolekta sa buhis. Although dili ka mo mangolekta, ka mo identify. And it's really very essential because the more you identify and efficient ang inyong pag-identify plus it is coupled by the efficient collection, then you can really raise revenues for the city. The revenues needed to run the City of Cebu. Atol sa training, gipahigayon sabang ceremonial turnover sa mga ekipo nga ilang gamiton sa ilang buhatan. Gilangkuban kini sa di mo minus 20 ka mga laptops, 65-inch smart TV ug uban pang mga accessories. Mapasalamaton si Rosal sa suporta ang gihatag kanila ni Mayor Rama ug Vice Mayor Garcia. Dako kay suporta nato ang atong mayor ug ang atong vice mayor para mas ma-improve pa gyud ang serbisyo sa Office of the City Assessor. Kay kinahanglan kayo nato kini atong hinumduman pirmi nga ang real property maoy usa if not the most important and primary source of income sa atong dakbayan para mapalambo ang pagpadangat sa atong serbisyo sa atong mga konstituente. So kinahanglan ato sang suportahan na feel gyud namo, nabati namo diri sa Office of the City Assessor ang full support gikan ni Mayor Mike ug ni Vice Mayor Alvin dinhi sa Raymond Alvin diri sa amo ang opisina.